Kini bitso-bitso usa na kapagkaon diri sa San Remigio ug soban sa lugar sa Cebu nga medyo na talaga maanawa nga gibabalik muli kultura nga ato ibalik karon. Mao ni siya ang pagluto og bitso-bitso diri sa municipality of San Remigio. Ang bitso-bitso mao ang among delicacy. Ang mga ingredients mao ni siya: butter, itlog, white sugar, mantika, grated nga kamote, harina. Imo siyang unahon og melt ang butter. Mix ang butter ug ang grated nga kamote. After ana, dagdag imo siyang gukayo-kayon, imo siyang butangan gamay og water. Ang katong kaha, butangan to siya og mantika kay aron siya ma-deep fry. So daghan gyud siyang mantika ang ibutang. Then imo siyang pabuton nga brown. Kadtong wala pa nakatilaw og bitso-bitso sa San Remigio, alikamo og tilawin ninyo ang among lamian nga bitso-bitso.